maganda siya. Bisaya naman. Denim jacket. Alaasa mo ng bikil. O ayo damaya ang word ng Bisaya kay daghan bi mga Bisaya masakitan siguro pud na sa may naa sa Bisaya. Ug mingon mo ipangitan mo atong bayhana nga inyo nakita diha. Kay mas labaw pud mo pangit. Bilang isang ingon nga kala mo sino maganda o sa to. Pa isa na pagdaw ko mo ra bang naog baka. Ikaw na diya sa una. Susang tao na mong itsura na yung mga naog karpa. Ayaw mo pagkuhan nga ano unsa na siya. Actually, Bisaya, Tagalog, dili ta mo gingon nga unsa inyong gikuhan sa Bisaya kay kung feel ninyo gwapa mo kung makatungtong mo Mindanao, pangit mo kitahon mo. Kasi mo mong pangita, magiging gwapa sa inyong tulo diha. Pero kung nakaminos mo sa mga Bisaya, sumbag ko ka mo Manny Pacquiao. Nakailam mo ka mo atong kanhin atong presidente, si Duterte. Pero ang ako ba ka nang wala ra ba makitang gwapa da sa Manila kung wala lang dayo ang mga Bisaya. Beat nuts, Mr. Mac. You know how we do. Se acabó.